Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan din kini atong Sibya nahiabot. Ako pod nga timbaya, belated happy birthday ni Father Daryl Rosales kagahapon, Abril 23. Ambot pala nakaedad ni Father Daryl pero gwapo lang gihapon tanawon. Abril 23 mao ang birthday kagahapon Huwebes ni Father Daryl Rosales, ang ato nga CEO sa DXDD. Bisan ko ng DXDD karon sirado pa pero hinaut nga maabli ka na. Ang ato karong ebanghelyo ning adlaw Biyernes, Petsa 24, 2020, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea. Misunod kaniya ang daghan kaayong mga tao kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa kabungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay ang ayang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga bilig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon nining mabagang katawhan. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sipada o duha ka isda, apan mag-unsa man kini alang niining tanang mga tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang balili ni adtong dapita. Busa nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusa ninyo ang mga salin anong walay mausik. Gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 ka pan nga sipada nga gikaon sa matag tawo nga nakapunog napulog duha ka bukag. Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila sa walay duha-duha, siya gayod ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, ang atong ebanghelyo karon naghisgot na usab og milagro. Si Jesus miadto mitabok sa lanaw sa Galilea. Miadto siya sa pikas tampi. Unya mi nunot usab ang katawhan. Unya sa pagnunot sa mga katawhan, naluoy ang atong Ginoo. Inani Ginoo, nindot kay ang atong Ginoo naluoy. Kana bang naagyod ang kaluoy? Mao na nga siya, mao gyud ang tuburan sa kaluoy. Mao na nga kadtong mga tao nga wala pa tingali makadawat og kaluoy sa ilang mga local leaders, sagdi lang kay pilion ra niya na, mapilo ra niya na sa Ginoo. Tingali lain tingali ang muhatag kanimo. Kay ninigong atong kining quarantine nato, sa tong quarantina, do naman untay manghatag man gyud ang gobyerno, pero kung hangtod karon wala ka kadawat, ayaw lang kasuko kay madubli ang imong kalagot. Unya gigutom ka pa, nya maglagot ka pa, malupog ka. Muna nga ayaw lang kasuko, ihalad niya to sa Ginoo. Dunay pamaagi ang Ginoo nga ikaw tingali punan pa niya grasya. Unya dili tingali pinaagi sa imong madawat sa gobyerno, kundi pinaagi sa uban nga kahimanan, kay ang Ginoo maayo ug maluluyon. Sa diha nga nakita ni Jesus ang daghang tao, nangutanan siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon aron ikapakaon sa mga tao. Diha si Felipe mitubag, mingon siya nga bisan pag
200 kung bisan pag doon natay kwarta nga nagkantidad og 200 ka dinaryo, dili gud kini insakto nga ipakaon nining mabagang katawhan. Kay gisgutan man nga 5,000 ka mga tao ang namati ni Hesus. Kuyawa no kanang yun sa katupag, yun sa kapag wali ni Hesus no kay daghan man kaayo ang namati. Unya 5,000 ka mga tao, nya wala ba biyay kining loudspeaker sa una, wala pay sound system kani adto. Yun sa kadto, ang Ginoo ray nahibaw unsaon kadto. Pero importante ani mao nga gisulayan ni Hesus si Felipe asa siya unsaon niya paghimo aron mapakaon ang katawhan. Ug si Felipe diha murag dunay pagbalibad ningon siya nga bisa pag natay 200 ka dinaryo lisod kaayo nga pakanon kining mga tao kay daghan kaayo. Sa ako nagikasulti 5,000 nya wala pay labot atong mga babaye ug ang mga kabataan kay ang giihap ang mga lalaki raman. Ato biyang hinumduman nga patriarchal society baya kani adto. Unya ang mga babae murag walay labot sa ihap ug ang mga bata walay labot sa ihap. Ang ila ra gyud nga gihatagan og kining kalidad, quality, mao ra gyud ang kalakin-an. Muna nga giihap 5,000 ka tawo. Unya diha si Felipe ningon nga di wala gyud, pero si Andres nakakita og bata nga dunay 5 ka buok pan, nya 2 ka buok isda. Nindot kay no? Batang inosente. Walay labot sa ihap. Unya kining murag disregarded sa society. Pero siya na hinuon ang nakahatag og dako aron mapakaon ang tanang katawhan. Sa ako nagikaingon sa 5,000 ka mga tao, walay labot ang ihap sa mga bata ug sa mga kababayen-an. Pero nining yugtua ang murag gi sa likway nga walay labot mao na hinuon ang mihatag og tampo aron mapakaon ang katawhan. Nindot kaayo nga pagtulunan. Kana bang kita bitaw nga usahay kana bitaw nagtuota sa usa ka tawo nga walay nada, nagtuota sa usa ka tawo nga wala ni balor pero duna day siya'y balor inig abot sa insakto nga panahon. Kana bitaw mga bata ron nga naglakaw-lakaw o kining mga bata ron nga kanang naaron sa kining dalan o unsa pa na dinha nya wata kay balo sa ilang ugma. Si Juan bitaw Coco Martin sa kunang gikaingon usa man na siya ka tindero lang diha sa public market o tig-alsa kargador. Si Isko Moreno usa ka kining naa dinha sa squatters area. Daghan kaayo ang mga istorya sa mga walay dahot sa katilingban pero nahimo nga dako nga tawo. Mo ni ang atong gistoryahan ron. Usa ka bata nga walay nahot pero aduna siya gikatampo aron mahatagan maalim ang kagutom sa katawhan. Biari lang ta. Ikaw sa imong pagkatao duna man kay dungog unsa may imo nga natampo sa imong komunidad aron ang imong komunidad malig-on o mamahimo nga adunay lugar sa katilingban. Ato bang komunidad ba tungod kay kiligi ang atong komunidad tingali limpyo, ang atong komunidad na dungog, na baniog nga manggihatagon, matinabangon. Pero ikaw nahimo ba ninimo? Na atong barangay o pagkahugawan, pagsige tag ingon nga pero hugaw kay atong barangay. Lisod kaayo, walay ang kadaghanan sa mga barangay, walay mga tiglimpyo, walay manilhig. Amot asa naglibog ka nag-asa ng ira sa mga barangay. Muna nga tabangan pud nato limpyuhan kanang sus dili na lang ko musulti pero ang makakita man gyud ko ba nga kini inigsulod nato diri sa Katadman nga kanang kilid sa kining gymnasium sa Medina Gymnasium nga ang mga papel dag mga plastic pila na kana katuig din na wag yun na masilhig wag yun na kuan pastilan but mayon ta kon makaamgo ang atong kapitan pud nga siligan gyud na oy manilina gyud mo hire gyud tag maninilhig mo hire gyud tag tiglimpyo sa kanal. Importante man na kaayo ako sorry ha
tingali ka ng straight to the point lang ko, pero ako lang nang giklaro. Wala this, my point here is not to hurt, but just a reminder nga naman sila yung role sa katilingban, hinautunta nga ilang buhaton ang ilang mga ginbuhaton nga kapitan ka, limpyo yun na ang imong kining barangay, mag-hire ka yun og tiglimpyo. Kaya alang-alang og imo na ng tanang era. Ang era is share po na. Dili kay bahino lang nagsweldo para sa tanan nga mga kagawad. Di na doon na gunay ka ng portion or kining gitawag o budget para sa limpyo. Balik ta sa atong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo lagi bata, way nahot, walay role sa katilingban, pero nakatampo para nga dili magutman ang katilingban. Mo na nangutana ako kung ikaw nakatabang ka ba? Doon na ba kay natabang para ang mga katawhan mawala ang ilang kalisod pod. Kini bang labi na nining nata sa coronavirus karon, nakatabang ba makadungog og daghan kay mga tao nga mitabang, mihatag. Akong congratulations ni Father Marvin Osminia nga nagpadayon gyapon sa pagtabang ang ilang parokya, ang San Lorenzo Ruiz Parish sa Chinese community nga mipadayon gyapon pagtabang sa mga kabos. Wala pud sila mo magtan-aw kung ilabang parokyano, kung dili they go beyond their parish, mitabang sila. Father Darrell Rosales pod ang nag-birthday kagahapon, doon na po sila itabang sa Operation Tabang sa DXDD. Ang tanan nga katawhan nga mitabang, salamat kaayo. Pero ang importante aning pangutana nga naisama ba kita sa bata? Nga bisan dili ta ilado, dili ta gihatagan og dungog, pero sa gihapon mitampo aron makatabang ug maalim ang kagutom sa katawhan. Mao ni ang gihimo sa bata. Doon na siya 5 ka buok pan o 2 ka buok isda. Iyang gihatag sa tong Ginoo. Ikaw, unsa may imong nahalad ngadto sa Ginoo? Unsa may imong nahalad aron matabangan ang imong gihalad usab, mamahimo nga halad para sa uban. Mao man ning gihimo sa bata. Iyang gihalad ngadto sa Ginoo, nya gibalik pud sa Ginoo ang halad ngadto sa katawhan. Ug dili lang nahimo nga panalangin sa naghalad, kundi giapod-apod sa tanan. Sa to pa di ay kanabang unsay nadawat gibalik sa Ginoo, gibalik pud sa Ginoo alang sa tanan. Mao kini ang nakaanindot sa Ginoo, kay ang atong halad dili lang ibalik para nato, kundi iapod-apod pagyud kini sa tanan. Sa tawo nga laog, so ang ako nga gihalad ihatag nanon sa uban, dili ko kay laog ka man, mo nang dili ka gusto. Pero sa tao nga manggihatagon, ay ako yung mahinumduman. Ang tao nga malipayon, the happiest people are the givers and not the takers. Kanabang ang tao nga malipayon, mao gyud tong manggihatagon. Dili kadtong nakadawat, pero kadtong manggihatagon. Mao na nga, unsay imong nahatag, unsay imong natampo aron mapadayon ang pagtabang sa imong isig ka tawo. Ang bata nakahimo niini. Unya gipilo-pilo sa Ginoo. Ang unsay nadawat sa Ginoo, iya ning gipilo-pilo o nakaapod-apod sa 5,000 ka mga tao. Sa ato pa di ay multiplication of the loaves of bread. Gipilo-pilo sa Ginoo. Ang unsay naa nato, ang milagro di ay mahitabo kun unsay naa nato unya atong ihalad sa Ginoo, og kini tabangan sa Ginoo ug panalanginan sa Ginoo. Mao man bitaw nga mahibulong ka, patay no, galisod yug ko. Tao nga naglisod-lisod. Pero naningkamot siya, nag-eskwela siya. Unya bisan kung wala siya, pero moabot ra gyapon nga duna gyapon siya ikatabang, ikabayad silang tuition, ikabayad sa iyang mga requirements. Tungod kay imo manggong gihalad sa Ginoo ang imong inadlaw-adlaw nga mga kalisod. Ug tungod ni ana, ang Ginoo mitabang kanimo. Sa to pa diya ang milagro mahitabo kung kita mohalad sa Ginoo sa unsay naa nato. Ug kini pilo-piloon tungod kay ang Ginoo nakamatikod nga ikaw sincero
sa imong kinabuhi. Kadto bitang mga tao nga kontento lang sa ilang kinabuhi. Kadto bitang mga tao nga wala lang maningkamot sa good kay tingali nakita nila nga murag bastante na, insakto na ang ilang kinabuhi nga inig-adto nila sa ilang iyaan ba, uyuan, sa ilang mga ilang apuhan, hatagan lang po. Kontento lang sila nga mangayo. Nga mura pag, sige lang pangayo, adto sa iyaan. Ya, timingon ba? Kanang pizza 15, pizza 30. Timingon lang. Muna nga, dili yun na maayo. Kinahanglan yun nga, ikaw mo trabaho kag yun. Kunya sa imong pagtrabaho, ihalad nga to sa Ginoo. Ug tungod kay imong gihalad, yun ay milagro nga may tabo sa imong kinabuhi. Muna nga, trabaho gyud, maningkamot gyud aron ikaw panalanginan. Hinaut unta nga nining atong pagsaulog sa adlaw nga Biyernes at sa atong pagsaulog nining adlawa atong mahinumduman nga ang milagro ani aday kanato kun kini atong mga inadlaw-adlaw nga trabaho atong ihalad sa Ginoo ug atong paningkamutan nga mahalad gayon kay panalanginan kini sa Ginoo. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ngayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Hulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Obedience, obedience, obedience. Kinahanglan gyud stay at home. Kay kung dili ka mo stay at home, kuyaw gyud kaayo nga dili masumpo ang coronavirus. Mao na nga mutuo ta sa mao man ni ang kamanduan sa tibuok kalibutan. Ang tibuok gobyerno sa kalibutan nagsige magyug-ingon nga stay at home. Mao lagi na obedience, obedience, obedience. Tungod niini sama ni Maria, ang Birhen Maria nga adunay dako nga obedience sa Ginoo, siya gipanalanginan, kita usab panalanginan sa Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.